O Ginoo, bukhang akong mga ngabi. Pagpapalibok sa iyong kadagdanan. Balikan mo, simbahon ko, si Kristo atong Ginoo. Ngalang ka nato, gisulay o gisakit. Balikan mo, magsadya kita sa Ginoo. Maningit kita sa kalipay sa Dios nga atong maluluwas. Uban sa mga salmo, paninggit kita sa kalipay nga nagkaniya.
dagat. Dila ko na kong siningin, ug naugan ang akong tutulan. Nagdulong ng akong mga mata, samtang nagapagod ako sa akong Diyos. Labaw sa gidaghanon sa akong mga buhok, misanay ang saway na ina na nagdumot ka na ako. Nagmaligunang na nagukod ka na ako, ug sabot ang awa ko hilabti ako'y gipabayad. O Diyos, sayod ka sa akong kabuuan, ug ang akong mga sala kanimo wala matago. Dili yung tamang lipagong na nagpabot kanimo, o Ginoo sa kagabuan. Dili maulawan tungod kanako ang mga nangita kanimo, o Diyos sa Israel. Alang kanimo nagantos ako sa pagtahaman, ug ang kaulaw mitabon sa akong nawong. Nahimo akong dagsalang sa akong kaigsuunan, ug lumalangyaw diya sa mga anak sa akong inahan. Kayang pagpanaligod ko sa balay mo nagpasilaog ka na ako. Mga pagtamay nga lang kanimo gidawat ko. Kung sakiton ko ang akong kalag sa pagkuasa ila kong kamahayon, kung magsulog ko sa ila kong katawan, dilibag sana naglingkod sa gamhaan sa syudad. Gihimo kong alawiton sa mga palahubog. Himaya samahan ug sana ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karunod sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Iyaoy na ako og siningin, samtang nagpaabot ako sa akong Diyos. Kibutangan nilaga
gikan sa gahom, sa mga kaaway sa kawako. Sayod ka sa pagkamay ninaganap ko. Sa tubangan mo ang tanan, nga nagpanamas-tamas ka nako. Pagtamay o kaalawot ni buak sa kasing-kasing ko. Nakaabot ko nga may muduyog sa kasugo ko. Apan way usab, di butang nga nilagapdo ang akong kalanon. Sa akong kauhaw, di painom ko nilang suka. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Gibutangan nila
kung ako'y sanagikan sa yuta. Kabingon ko na ng katawan ang higala ko. Kasalugan sa mga pagbasa. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa ligunon tang atong pagtuo. Kay duna kita'y pangulong pari nga halangdon. Nga atua sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud siya makasala. Busa magmasaligon kita nga moduol sa trono sa Dios. Diin nato ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang tanang pangulong pari gipili ug gitudlo sa Dios gikan sa katawhan nga nag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit uyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siya mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios mao'y nagpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak, naimo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangalyupo si Jesus uban sa makusuga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubusanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya maong anak sa Dios, nakakat-on siya pagka masinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, hingpit man siya. Nahimo siyang tinugdan sa kaluwasang dayon, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ug ang Dios nagpaila kaniya nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Bisan siya anak sa Diyos, si Kristo nakakaton sa pagsugod. Ikan ni atong iyang mga kiantos. Ug karon nahimo siyang tinugan sa kinabuhi dayon. Alam sa tanan nga masinugtanon kaniya. Sa dinhi pa siya sa yuta,
Gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Melito sa Sardes, Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta mahitungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mao ang misteryo, ug iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa tawo nga nag-antos, nanaog siya gikan sa langit nganhi sa yuta, ug giangkon niya ang atong pagkatao diha sa sabakan nga ulay. Tungod kay naangkon na niya ang lawas sa tao, iya usab nga giangkon ang kasakit sa tao. Gigunob niya ang kahuyang sa tawhanong kalag ug lawas, ug sa gahom sa espiritu nga dili mamatay, gipuka niya ang hinungdan sa kalaglagan sa tao, ang kamatayon. Sama sa usa ka karnero, gidala siya ug giihaw. Iya kitang giluwas gikan sa atong kaulipnan sa kalibutan, sama sa iyang pagluwas sa Israel, gikan sa mga kamot sa mga Ehiptohano. Iya kitang gitubos sa kaulipnan sa yawa, sama sa iyang pagtubos. Siya mao ang pastor nga nakaluwas kanato. Giangkon niya ang tanang kasakit sa mga nag-una kaniya. Gipatay siya diha ni Abel. Gigapo siya diha ni Isaac. Gibihag siya diha ni Jacob. Gibaligya siya diha ni Jose. Og diha ni Moises, gibiyaan siya aron mamatay. Gisakripisyo siya diha sa karnero sa Pasko. Gilutos siya diha ni David. O gipasipad-an siya diha sa mga propeta. Siya mao ang natawo gikan sa berhen. Siya mao ang nagbitay sa kahoy. Siya ang gilubong sa yuta sa Israel, sa kamot ni Paraon. Gipatikan niya ang atong mga kalag sa patik sa iyang kaugalingong espiritu. Ug iya kitang gihugasan sa iyang kaugalingong dugo. Siya mao ang nagpakaulaw diha sa kamatayon ug naglaglag sa yawa ngadto sa pagbangutan sama sa paglaglag ni Moises kang Paraon. Siya mao ang naggunob sa sala ug hikawan niya sa kadautan ang mga kaliwatan. Sama nga si Moises mihikaw sa taga-Ehipto sa ilang mga kaliwat. Siya mao ang nagdala kanato gikan sa kaulipnan ngadto sa kagawasan, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, gikan sa pagkadinaog-daog ngadto sa gingarian nga walay katapusan. Iya kitang gimugna nga bag-ong kaparian, katawhan nga iyang pinili hangtod sa kahangturan. Siya ang nabanhaw gikan sa mga minatay. Siya mao ang mikayab ngadto sa kahitasan sa langit. Siya mao ang karnero, ang giihaw nga karnero. Ang karnero nga natawo gikan ni Maria nga ulay. Gidakop siya gikan sa panon o giguyod ngadto sa ihawan. Kisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabii. Diha sa kahoy, walay bukog niya nga nabalik. Diha sa yuta, ang iyang lawas wala makaila o pagkadunot. Siya ang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug siya mao ang mibanhaw sa tawo gikan sa kinahayladman sa lubnganan.
Gihimo sa Dios ng sakripisyo ni Kristo. Mao'y bayad alang sa mga kasalanan, sa mga sakripisyo ni Kristo. Mao'y bayan alang sa mga kasalanan, sa mga magtutulog. ang tanan na kasala ug pusa gihikawan sa Dios ng himayan. Kita na luwas gumikan sa grasya sa Dios ug sa pagbayad nga gihimo ni Hesu Kristo. Himo sa Diyos ng sakripisyo
Sidlak nagikan sa imong trono, ibabaw sa mga kerubin. Hayagi si Ephraim, Benjamin ug Manasi. Ug watang imong kusog ug luwas sa kami. Pabalik ka kami, ipakita ang imong nawong ug luwas sa kami. Kinuong Diyos sa kagahuman, ano sa manimo tagda. Ang pangamuyo sa imong katahan. Gipakaon mo kami luha, isipukan. Nahimo kaming katawhan alang sa among mga kaaway. O Diyos, pabalik ka kami. Ipakita ang imong nawong ug luwas sa kami. Para sa gilalin mo gikan sa Ehipto, kipalakot mo ang mga kanasuran aron itanom mo siya. Gihawanan mo ang iyang yuta, migamot siya ug milukop sa yuta. Ang iyang landong mitabon sa kabukiran, gitabon ang lakip ang mga sedro sa Diyos. Mikaylap ang iyang mga sanga hangtod sa dagat, ug ang iyang mga subo hangtod sa dakong suba. Nganong gigupa mo man ang iyang harem, gikutlusil siya sa tanang mulabay sa dalan. Gilaglag siya sa mga baboy sa kalasangan, gilamoy siya sa mga mananap sa kapatagan. Diyos sa kagahuman, dungaw gikan sa langit, ug panalipti kining imong parasan. Nga ang kamot mo magpaibabaw sa tao nga imong pinili. Kini sa gihatagan mo sa imong dakong kusog, ug dili na kami mobulag kanimo. Buhia kami aron magsangpit sa imong ngalan. O Diyos, pabalik ka kami, ipakita ang imong nawang ug luwas sa kami. Himaya sa Maan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Ang akong mga giaat ko.
mauang akong manluluwas, misalig ko kaniya, ug busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong manluluwas, misali ko kaniya, ug busa wala ako'y kahadlukan. Nagpasalamat ko Ginoo, bisag nasuko ka kanako, nahanaw ang imong kaput, ug ihupay mo ko. Ang Dios akong manluluwas, wala ko'y kahadlukan, siya ang akong kaligon, ug akong manluluwas. Magakaus kamo og tubig diha sa kalipay, gikan sa tuburan sa manluluwas, ug kamo magaingon. Ipaila ninyo ang mga buhat sa Dios, ipakita ang kahangtug sa iyang ngalan sa tibuok kalibutan. Pagsadya ug pagdaig, lungsod sa Sion, diha sa taliwala mo, halangdon ang santos sa Israel. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Ang Ginoo mao ang akong manluluwas, misali ko kaniya, ug busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo nagpakaon sa labing mayong trigo, kipuno kita niyag dukos, gikan sa bato. Ang Ginoo nagpakaon sa labing maayong trigo, gipuno kita niyang tubos, gikan sa bato. Nukso sa kalipay sa Dios, magtatabang nato, singgit sa kadaugan ngadto sa Dios ni Jacob, gamit ang salmo basa
pang trompeta sa bagong buwan, ug sa atong pangiling. Kay sugo sa Dios alang sa Israel, katawan ni Jose. Sa paggawa niini sa yuta sa Ehipto, tingog nga wako hiilhimi-ingon ka nako. Giiway ko ang imong karga, giluwas ko ikaw sa katalagman. Sa tagog itubag ko ikaw dito sa Mereba. Busa maminaw ka sa akong pasidan ug pahimangno. Way Diyos nga bag-o madiya kanimo, kay ako ang nagluwas kanimo gikan sa Ehipto. Ngangha ang imong baba, ug punon ko siya. Apan wa magpadaling hugang lungsod ko. Busa gibiyaan ko sila sumala sa pangandoy sa ilang mga kasing-kasing. Kung ang Israel maglakay pa lang sa akong dalan, imudmud ko ang ilang kaaway, ug laglagon ko kini. Ang mga kaaway sa Ginoo mukamang sa ilang pina, aron magsilbi kanila sa kahangturan. Apan ang Israel pakanon ko sa labing maayong trigo, ug punon ko siya sa dugos gikan sa bato. Himaya sa mahal ug sana, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Ang Ginoo nagpakaon sa labing maayong trigo, gipuno kita niyang dugos gikan sa bato. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya ug gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayod ang Dios nga mao'y nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Hesus, pinaagi sa iyang pag-antos, aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan.
Ipabalik mo kami ngadto sa Dios. Pinagi sa imong kaugalingong dugo, O Ginoo. Ipabalik mo kami ngadto sa Dios. Ikaw sa tanang tibo, pinulungan, katawan ang kanasuran. Ipabalik mo kami ngadto sa Dios. Maya sama, ug sana, ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa imong kaugalingong dugo, O Ginoo. Ipabalik mo kami ngadto sa Dios. Ugay na kong nangandoy, nga makigsalukan ninyo. Sa dili pa ako pantuson. Dugay na kong nangandoy nga makigsalo kaninyo. Sa dili pa ako kaantuson. Ay kuntang Ginoong Diyos sa Israel, nga miduaw miluwas sa iyang katawhan. Kisaran kita niyang manluluwas, gikan sa banay ni David iyang sulugoon. Aron kita maluwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway. Ngadto kang Abraham gisaad niya kini kaluoy. Kawas nun nga magsimba kita ug magbuhat sa mataron. Ug ikaw bata, pagatawag og propeta sa labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo, aron andamon mo ang iyang agianan. Aron ang iyang katawhan masayon, nga sila'y adunay kaluwasan. Kumikan sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Pinagi sa Dios nung kaluoy. Musidla kang banag-banag, nganhi ka nato. Aron mulamdam ni adtong nagpuyo sa kangitnitan, ubos sa landong sa kamatayon. Ug paghatod ka nato ngadto sa dalan sa panahon.
Dugay na kung nangandoy nga makisalo kaninyo sa dili pa uso. Ang manluluwas nagantos namatay ug gilubong alang kanato aron kita usab pabanhaw uban sa gugmang tiunay simbaho nato siya sa atong pagkinahanglan ingno nato siya Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo nga manluluwas, ang masulubon mong inahan, mibarog uban kanimo sa imong kamatayon o paglubong. Kun kami usab maguol, himua kami nga makaambit sa imong mga pag-antos. Mga muyo kita. Ginoo kaluy-i kami. Kristo among Ginoo, sama og binhi nga gitanom sa yuta, namunga ka alang kanamo sa langit nung grasya. Himua nga kami maglubong sa among pagkamakasasala, aron mabuhi alang sa Dios lamang. Moingon kita. Ginoo kaluy-i kami. Kristo maayong magbalantay. Dinha sa lubnganan natago ka gikan sa mga mata sa kalibutan. Tudloi kami sa paghigugma sa tinago nga kinabuhi uban kanimo ug sa amahan. Moingon kita. Ginoo kaluy-i kami. Kristo ang bag-ong Adan. Misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matarong nga nangadto sa laing kinabuhi. Himua nga katong patay diha sa ilang pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog, ug mubangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Moingon kita. Ginoo kaluy-i kami. Kristo anak sa Dios nga buhi, pinaagi sa bunyag kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bagong kinabuhi. Palakta kami kanunay ni anang labas nga kinabuhi. Moingon kita. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoo saway kinutubang kaluoy, ang paghigugma kanimo mao ang pagkasantos. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma,
pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikan og pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himo ang matuod kining among gilauman dinha sa hingpit nga paghigugma sa langit. Diin siya buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Daygon ta ang Ginoo. Jingkin, salamat. Pero pabiling sa mukha diyo ta, kasi maglakaw kinala ko isulti. Announcement, karong hapon alas 4 man ta magsugod sa atong katapusang panihapon. Unya, pagkahuman, nagpahinumdum si Father Ed kasi ang mukuyog sa ato ang bisita iglesia. Alas 7 ta magsugod. Sa miagi, alas 8 na niya, maggabihan mo. O mabuntagan ba hinuon, no? So alas 7, aron mahuman ta og sayo. Nya doon na ruta nga gipili si Father Ed nga dili kayo madugay aron imbes nga bisita iglesia kung taas kayo mahimo na ng kagyo, no? So bisita iglesia lagad pito ka simbahan dinhi ang gipili ni Father Ed din sa atong simbahan magsugod. Nya padung mo dito sa San Vicente. Agi mas may kalamba San Vicente niya sa military, ya, sa San Ignacio, niya padung mo sa Santo Rosario, niya pataghog dito sa Cathedral, Santo Niño, niya diha sa Recolitos, balik dire. So, 7 ka simbahan. So, alas 7 na magsugod. Niya. So, siguro pahinumdum lang, unsa nito gibuhat? Kaya ito gibuhat, simpukara gini siya, gibuhat ni matag-adlaw sa mga pari o mga reliyoso, o bisang kinsa nga Kristohanon, pwede makaampo ni ini Liturgy of the Hours man siya. Kanang pag-ampon ng official bitaw nga pag-ampo sa simbahan. Sa ato pag-ampo ni ini, niampo ta kauban ang tibok simbahan. Parihara nga pulong, parihara gini siya sa tibok kalibutan. Kitawag siya tiniblas, ang tiniblas nagpasabot siya kanang banag-banag bitaw, kanang pagpuli sa kahayag ug sa kangitngit, kanang mag-ilog ang kahayag ug kangitngit. Mao na sa tiniblas. Nasayos buntag gini siya. Ampuon niya ganahan pa man ta matug og sayo nang alas 7 na lang, no? Dili na ni tiniblas, no? Kainit na ni siya, no? Kainit sa atong kasing-kasing nga nag-ampo ni ini. Ya, bisan kinsa sa ako nag-ingon makaampo ani palit lang mo atong Liturgy of the Hours. Ang atong kiampo duha ka bahin, ang Office of the Readings and the Morning Prayers. Gitawag sa Lauds. Lauds is prayer, mo itong pagdaig sa kabuntagon. Sunod ani nga pag-ampo sa Liturgy of the Hours, di ka alas 9, na diha, alas 6, alas 9, alas 12, alas 3, alas 6, alas 9, alas 12, alas 3. Ana na siya, ang simbahan, way hunong nga nag-ampo, ginamit ni siya. So, mora na itong gibuhat. Dili gini siya extraordinaryo. Inordinaryo kay na siya na kinabuhi sa simbahan. Kay ngun ani magod ang simbahan. Maampuon ta, no? Labi na panahon sa Korisma. Busa, ang katungula ka kumpisal, pagkumpisal mo ha, ayaw palabya nga malabay ni siyang panahon sa Korisma, Simana Santa. Padayuno na to ang pagpamalandong nini nga adlaw, hantud ugma pa, hantud sa Sabado. Pagkumpisal ta karon hatibok adlaw, hantud sa mga alas 3:30 kay magsugod naman. So alas 9 hantud sa alas 11 nya kung pwede na mulapas kun pa alas 2 hantud sa alas 3:30. Tingnan yung mga silingan. So, daghang kayong salamat. Magkita ta karong hapon din. Kuwar, pabilis sa mga kanita. Salamat, may buntag.